Day Cindy, ganahan ka mo sa trabaho? Unsa man sa niya trabaho day Mary Ann? Magpanit og mangga. Unsa man kitong trabahoan? Factory man ni sa mango juice, day. Unsa man, mo trabaho ka kay ikuyog di ka. Sige day. Mo trabaho ko kay laay kayo sige pundo din sa bahay uy. Pero ipanangit sa ko ni mama day pi. Ay, wara ba na masuhitong syudad si Cindy, Mary Ann? Sige lang, budnang. Niabitaw ko. Dili man sa namo napasagdan si Cindy. Naman si daghang taga-ato nga kauban namo. Naa si Karen, nya nasa si Jocelyn. Ma, sugot na ma. Ay, o niya, ang puyan na niyaan. Wa may problema sa puy-anang kay ari raman siya tipo namo. Sugot na ma ha. Nala, sige. Pero pag-amping dito, ha? O ma. Kanus aman mo mularga, Mary Ann. Ugma po hunang. Mao niya itong trabahoan day? O, day. Wow! Ninduta ko din eh. Nindot lagi din Og dili pagid ka maglaay kay mga joker kay mga tao din Maayo hinuon day. Dali na, kay ipalailati ka sa kong labaw. Aron makasugod din kag trabaho ugma. Onya, day. Kumusta man imong trabaho? Okay ra gid kaayo day. Kaya ra kaayo. Maayo hinuon. Day, Ah, makakita ka sa akong nakita. ha? Kana- Unsa man? Kana pang lalaki sa atbang. Oh. Ganing haragi ko nakabantay anak ni ay. Nagsigig tutok nimo. Nakabantay sa bitaw ko day. Ay, masagdi na uy. Padayon na tagkaon. Dalionin ako hugas ning akong gikanaan. Aron makabalik na ko sa akong pwesto. Hi. Oh. Hello. Bago ka din, Miss? Oh, ganiha pa yun ko nagsugod og trabaho. Oo ba? Ay, ila-ila sa dito, ay. Ako si Leonard from Negros. Cindy, from Pinamungahan, province of Cebu. Okay. Nya, friends na ta, ha? Sure. Leonard, ang pangan niya? Oday, nagigila-ila mang gyud. Wala lagi ka makaila na niya sa nga. Tao-tao naman na siya din Nakaila ko sa naong pero wa ko makaila siyang pangan. Duda ko ini dayda. Ngaon sa man? Duda ko nga nikagusto na si Leonard nimo. Unsa? Sen, mupahuli na ka? Onard, nga naman? Naunta ko'y tuyo ni mo. Pwede makigsulti ni mo kadiyot? Sure. Dali. Manglingkot na diha, oh. Unsa rin mong tuyo na ko, Nard? May uyab na ka? Wa pagid in town. Ay, salamat. Ha? Ano Kuan, di ay? kining kuan, Sen, kining, Huy, naunsa ka, uy. ah, Mura lagi ka gikulbaan diha. Mura kag nakuyawan. nakabantay di ka? Nga na di ka. Nakulbaan bitaw ko? Nga naman? Ambot, nga ni, pero bahala na. Masuko ka na ako nga. Masuko ka nga. Basta ang importante nga may baw ka sa akong feelings. Leonard. Cindy, I love you. Oh. More ni tinuod, Sin. Sa una palang pagkakita na ko nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako, Sin. Pwede. Ako sa nang nauna-un, Nard. Nakalitan jud ko. Okay ra, Sin. Andam ko magpaabot. Hangtod ka no sa kamaluoy na ako. Leonard.
gyud ko. Nga nagkagusto na si Leonard nimo. Maulagi day, uy. Nakalitan gani ko. Unya, sa may plano nimo? Ambot ini day, uy. Si Ambot. Wari ko no kay gusto ni Leonard. Ganahan man ko niya kay buotan man siya. Kun mauna, ayaw na pantusang tao, uy. Sugta na na. Sin, taod-taod naman gitong akong pagpanguyab nimo. Kumusta naman, ha? Kumusta na akong giingon nimo? Oh, nakita na ko nga seryoso kasi mong tinguha din ako, Nard. Ug wa tingali katarungan nga pakyason ti ka. Ha? Unsay buot nimo ni pasabot, Sin? Ako na kang gisugot. Tinuod, Sin? Uyab na ta? Oh, laki. Oh, Salamat kay Sin, ha? Ngayon mo na magisugot. Uy, ayok palabig ako. So, maglisod ko ginawa. Sorry. Nalipay lang ko ngayon mo na magisugot, Sin. I love you. I love you too, Leonard. Kumusta, dear? Kitsa mong dear, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga, dear, nga atong taganay. Okay ra nimo? Oh, okay naman. Okay, sige. Kana na lang ato ganay. Indutan ninyo tanaw na Leonard day, oy. Makasuya. Naunsa ka? Sweet magud kayo mo ni Leonard. Pinangga kit kay kaniya. Bitaw day, uy. Pinangka, gid kay kong Leonard. Huwag gyud ko ikasaway niya. Buotan gid kaayo siya. May pakaday ay. Nanakay uyab. Ako in taon ini. Wa gyud. Uy, pangita na, uy. Wat-wat pa ko day, uy. Basi pa day na masaag. Dear, manangin ko nimo, ha? Unsa man na, dear? Hapit na mo gud ang ablis klase, gud. Mupauli una ko sa amo, ha? Kay mupadayon kog eskwela. Oh, mao ba? Kun mao na, magkalagyo day ta ini. Ay, antos-antos lang gid una ta, dear. Kay para raman sad ni sa atong kugma, gud. Dear, Sige lang, kung mahuman na gani kog eskwela, balikon ti ka, kay magminyo ta. basta baya ha. O lagi. Sige lang, may mga silingan mami nga niya sa magtrabaho nini. Sila ang akong padadan og suwat. Sige, dear. Eh, hatagi di kog picture nimo, bi. May na lang na nga akong tanaw-tanawon kung mingawon ko nimo. Hmm? Oh, sige, hatagan ti ka. Hatagi sa kasi mong picture, ha? Oh, hatagan ti ka. Ato na ko, ha? Nihila ka magudi, ha? Mingaw naman ko di mo. Mingawon sa kay ko nimo. Sige lang, antos-antos lang kita, ha? Padadi ba akong suwat, ha? Oh, magpadagi ko nimo. Ato na ko, ha? I love you. I love you too, dear. Kumusta naman ka si Leonard sa ilaha? Kimingaw naman ko niya, uy. Unsa naman ka day? Kimingaw ko ni Leonard, day. Di ka na malikayan day. Unsaon nga pinangga biya kayo kaniya. Ay sige lang day, uy. May silingan man siya nga mukauli sa Negros. Basi magpadarat og suwat si Leonard nimo. Pila na kabuhan ang nakalapay. So, kad magpauli ni Leonard. Huwag maging siya magpadag, suwat. Baka akong maning tawhana, uy. Day, Cindy. Oh, nga no, day? Day. Murag, mahunong gining atong trabaho pila ka buwan ay. Nga naman, day? Hinay man kayong supply sa mangga day, uy. Nagnihit man. Mao ba? O niya, unsa may plano ni mo? Mupauli lang ko sa ato, day. Oh, mupauli na lang sa kuday.
Nalipay sab ko nga nauli na ka dinhi sa ato, Cindy. Aron, nay makatabang-tabang nako dinhi. Nay makahatod sa imong mga manghod. Gimingaw na sa ko din sa ato, ma. Kay presko king hangin din eh. Maog yun. Kung unsa gani, ayaw na lang pagbalik sa syudad, uy. Aron ay makahatod sa imong manghod sa eskwelahan. Pwede na sad, ma. Dili magiat ha, aron dili mahugaw ang inyong uniform. Oh, ate. Sige na. Panood na mo sa inyong room kay mo pauli na ko. Sayo pa kani, pero init naman kaayo. Limutas na kong dagpayong eh. Silong sa ka, kay init pa kayo. Padaw ang imong beauty. Sige lang, Migo. Salamat. Babay, ate. Bye-bye. Buhaon na tamo ini kahapon, ha? Oh, ate. Mupauli ako eh. Kaya na para ba ko'y buhaton sa bahay? Ay, Guaps. Bawalin na ka? Oh. Ay kahilog na ko. Di mo ko daw tangitaw. Na hinamdum ba ka na ko? Ikaw man tong naglingkod sa tindahan atong usang adlaw, no? Ako bitaw to? Nagunsay ka din sa eskwelahan. Ikaw ang tuyo kay gusto kong makikila-ila ni mo. Ako dahil si Junior. Ikaw? Cindy. I love you, Sin. June. Manay tinuod, Sin. Na love at first sight ko ni mo. May paglaong ba ko? Sorry, June. Oh. May uyab naman ko og nagsinaaray mi nga magminyo mi nigbalik niya. Mo ba? Okay na, Sin. Pero di gyapon ko mo hangtod maluoy ka na ko. Wa na baya ka magkabata, ha? Ma, Kung seryoso ng junior diha nimo, sugta na, uy. Ayaw paglaom atong uyab nimo nga gikalimtan na ka. Tinuod, Sin. Imo na kong gisugot. o June. Uyab na ta. Salamat, Sin. Salamat kay kayo. Ha? Magminyo? Oh, gusto na ko nga magninyo na ta. Kay sakto na bitas edad. Oh, kaya naman kako ni mong buhion. Ha, sige. Magminyo ta. Kumusta naman akong amiga, uy? May anak na in town. Kuan day ba? Kanang, nibalik ba siya day? Ha? Kisay ni balik? Si Leonard Good. Nibalik sa itong gitrabahoan. O nangita ni mo. Ha? Kay mga sawa ko no siya ni mo. Unsa? O kuan di ay day. Nagsige man di ko na siya padag suwat ni mo. Pero, wag hatag siyang amigo. Gitanugan lang ni. Unsa? Luoy kay si Leonard day, uy. Nihila ko din taon pagkibaw nga. Miniyo na ka. Wa natin mahimo, day. Minyo naman ko, og may anak na. Dili lang yung tingali kami ang para sa usag-usa. Naluoy ko na kunauna ni Leonard nga nibalik siya kay mga asawa na ako. Pero wa ni katumanan ang tanan. Kay minyo naman ko. Kani mo, Leonard,
Kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka kauban sa imong pamilya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. RMN News. Kaagi ni Cindy nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit, gayang gipangayo awit nga nagalohan kung sakaling ikaw ay lalayo. Sakali